Adlaw mga igsoon, ang Miyerkules sa Badlis, mao ang pinakaunang adlaw sa panahon sa Kwarisma sa kalendaryo liturhikal sa simbahan. O ang mensahe nining adlaw mga igsoon, mao gayud nga mubalik kita pagtan-aw sa atong kaugalingon. Ugunya atong hinumduman ang atong mga kalapasan nga nahimo nato batok sa Ginoo. Ugunya maghinulsol kita ug magbag-o sa hingpit gayod ug sa tinud-anay gayod diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Gani mga igsoon sa unang pagbasa karon, nga gikutlo gikan sa basahon ni Propeta Joel, Kapitulo 2, versikulo 12, ngadto sa 18, miingon si Joel mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing, ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo. Mahinungdanon kini kaayo mga igsoon, tungod kay diha sa atong kinabuhi. Sayod kita nga sa daghan nga mga higayon, nakasala kita o nakasupak sa kabubuton sa Ginoo. Nakapasakit kita sa atong isig kaingon o tingali usab nakapasakit gayod sa Ginoo. Tingali ang uban nato mahinumdum pa sa ilang nahimo nga mga kasalanan. Adunay mga tawo nga makita nako nga sa ilahang pagpangumpisal, ila gayud nga gisulat ang ilahang tanan nga mga sala nga ilang nahimo taman sa ilang mahinumduman diha sa ilang pagpangumpisal. Sa ato panasayod sila nga kini sala kadto daotan kadto dili subay sa kabubuton sa Ginoo. Tungod niini kalagmitan, makita nato ang kinasingkasing ug matinud-anon nga paghinulsol. Kay dili nandaan sayon ang paghinumdum sa imong mga sala, samot pang dili sayon ang pagbutang pagsulat niini, to put it into writing, and dili pud sayon ang tinud-anay nga pagsulti niini atubangan sa pari, timaan sa imong pagdawat sa kamatuoran sa imong mga kalapasan o nga naghinulsol ka atubangan sa Ginoo, kay nasayod ka sa imong mga nahimo nga dili subay sa kabubuton sa Ginoo. Sa matag higayon mga igsoon, nga ang tao makasala o makasupak sa kabubuton sa Dios, siya nagpalayo sa Ginoo. Gibitad niya o gibutang niya ang iyang kaugalingon layo sa Dios, kay mas gipalabi niya ang daotan nga dili makapahimot sa Ginoo kaysa pagtuman sa kabubuton sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Dili ingon nga ang Ginoo ni palayo sa tao, dili kana mahitabo. Ang Dios magpabilin kanunay nga matinud-anon. Ang Dios magpabilin kanunay nga mahigugmaon. Ang Dios magpabilin kanunay nga maluluyon sa matag usa kanato. Tungod kay ang iyang gugma alang sa matag usa kanato walay kinutuban. Apan taliwala niya ng tanan mga igsoon nga kamatuoran, nagpabilin usab kita nga gawasnon at tubangan sa Dios ug alang sa Dios. Sa ato pa, tungod kay gawasnon man kita unsa may ipasabot niya na. Usahay ang muingon kita nga ang paghatag sa Ginoo nato og kagawasan, risgo kini nga gibuhat sa Ginoo alang sa matag usa kanato.
ni risgo ang Ginoo alang sa matag usa kanato, kay buot siya nga magpabilin kita nga gawas non bisan pa sa kamaturan nga gihigugma kita sa Dios, ug buot unta siya nga mahingpit ang atong pagkahiusa diha ug uban kaniya. Kay nganuman, kung dili taga-tagaan sa Ginoo sa kagawasan, mga igsoon mahitabuon niya nga napugos lamang kita sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa, dili kini kinasingkasing. Ug buot ang Dios nga kumutuman kita sa iyang kabubuton, dili tungod kay napugos kita, kung dili hinuon tungod kay nahigugma kita sa Dios nga una na nga nahigugma kanato. Ug busa, niingon ko nga risgo kini, tungod kay diha sa atong pagkagawas nun, adunay dako kaayong posibilidad nga mas palabihon nato ang mga butang nga makahatag kanato og kalipay, apan wala di ay makapahimot sa Dios, kay sa tinud-anay nga pagtuman sa kabubuton sa Dios diha sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Apan bisan pa niya na mga igsoon nga nagbuhat kitag mga butang nga dili maayo o dili subay sa kabubuton sa Ginoo, nagpabilin siya nga mahigugmaon o nagpabilin siya diha sa matag usa kanato o nagpabilin siya kanunay nga maluluyon. Sa ato pa, sakit alang sa Ginoo nga magtan-aw kanato nga nagbuhat sa mga butang nga wala makapahimuot kaniya o dili angay nga buhaton sa usa ka sumusunod niya. Apan kay risgo man lagi, gitagaan man kita sa kagawasan, nagpabilin kita nga gawasnon. O kung dili gayud kita maghinulsol hangtod sa hangtod mga igsuon sa atong pagkamakasasala, aduna kita'y tulubagon kay wala man nato gamita sa angayan gayud nga paggamit ang kagawasan nga gihatag sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Karon, niingon ko sa unahan nga sa matag higayon, nagpalayo nga nakasala kita, nagpalayo kita sa Ginoo. Apan sa ako sa nga gikaingon, anaa ra kanunay ang Ginoo ug nagpaabot siya kanus a kita mubalik kaniya. Ug busa kung sa atong kasing-kasing na hinumdum kita nga kini sayop kadto daotan kadto wala makapahimot sa Ginoo, unya maghinulsol kita, mubalik kita ngadto sa Ginoo. Karon unsa may giingon ni Joel mga igsuon or ni Joel no diya sa pagbasa. Ang giingon niya, ningon siya, nagingon ang Ginoo nga gisia ang imong kasing-kasing, inay ang imong bisti. Unsa may ipasabot niya na? Kung imong gision ang imong bisti mga igsuon, nagpasabot kini nga gipakita nimo ngadto sa tawo nga naghinulsol ka. External nga kamatuoran ang makita sa tawo nga timaan sa imong paghinulsol sa imong mga kalapasan. Apan kung ang imong kasing-kasing ang imong gision, dili kini makita sa tawo apan makita sa Dios. Sa ato pa, dili buot ang Dios nga magpakita kita ngadto sa tawo lamang nga kita naghinulsol sa atong mga sala, kung dili hinuon, buot siya nga ipakita nato ngadto kaniya sa tumang pagkamatinud-anon nga atong gitalikdan ang sala, gihinulsulan ang atong mga kalapasan, ug unya mubalik kita ngadto sa Ginoo. Ug mao kana ang iyang gipangita gikan sa matag usa kanato. Busa manggani mga igsuon, sa Ebanghelyo karon nga gikutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 18, ang atong Ginoong Hesukristo mismo nag-ingon, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong buluhaton sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat,
dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. No? Mao na nga akong giingon sa unahan, ug mausab ka na ang gipasabot ni Joel. Nga dili kita magpakita sa tao sa atong paghinulsol, kung dili hinuon labaw sa tanan, buhato nato ang atong paghinulsol atubangan sa Ginoo aron makita sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing tinud anay gayod nga nagbasol sa unsa man nga mga kalapasan nga atong nahimo batok sa Ginoo nga atong Dios. Karon mga igsuon, nining adlaw sa atong pagsugod sa panahon sa Kwaresma, Miyerkules sa Badlis, ang atong mga agtang butangan o timaan sa cross, no? Marka sa cross, no? O marka nga nagpurma nga cross, gamit ang abo nga gikuha sa lukay nga mga lukay nga gisunog nga atong kadtong mga lukay nga atong gibinitahan sa milabay nga tuig, no? Sa pagsugod usab sa Semana Santa ang Domingo sa pagbindita sa mga lukay. No? Unsa may ipasabot niya na ang abo mga igsuon pahinumdom alang sa matag usa kanato, una nga kita abo, gikan sa abo, ug mubalik usab sa abo. Ikaduha, pahinumdom kini alang sa matag usa kanato nga kita makasasala atubangan sa Ginoo, ug busa ngayon kita nga maghinulsol. Apan ang purma nga cross, unsa may ipasabot niini? Nagpasabot kini mga igsuon nga kung kita makasasala, aduna kitay Dios nga mahigugmaon, maluluyon, ug nagpakatawo dinhi sa kalibutan aron sa pagtubos kanato. Sa ato pa, wala lamang siya mianhi sa kalibutan, kung dili hinuon, mianhi siya sa kalibutan tungod sa gugma, alang sa usa ka misyon nga pagdala kanato balik ngadto sa Dios. O kay dili man na sayon nga himuon alang kanato, magpakamatay unya siya aron mabuhi kita diha ug uban kaniya. Inigabutang nato mga igsuon sa abo sa inyong mga agtang. Duha ka formula ang pwede nga gamito niini. Kalagmitan dili ninyo na madungog kay usahay dili kay kusog ang pagsulti. Ang mga pulong nga gamiton, una mao kini paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Sa ato pa sa panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita sa paghinulsol aron nga maandam kita sa hingpit nga mubalik ngadto sa Ginoo. Mulakang sa matag adlaw, padulong ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang atong mga kalapasan gibutang na nato sa atong likod kay buot kita nga mahingpit diha sa atong pagsunod ni Kristo sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ang lain nga formula o lain nga pulong mga igsuon nga gamiton sa pagbadli sa abo sa atong mga agtang mao kini, hinumdumi tawo nga ikaw abog ug sa abog ikaw mubalik. Sa ato pa kining kinabuhian, kining lawas sa mga igsuon, adunay katapusan dinhi sa kalibutan, o kay kalibutanon man kini, magpabilin kini dinhi sa kalibutan. Apan kung kita maghinulsol mga igsuon, o maghingpit, magbag-o diya sa atong kinabuhi, magpuyo og kinabuhi nga makapahimuot sa Dios, ang kinabuhing tunhay giandam o gitagana sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Ug mao kanang kinabuhia ang paningkamutan nato nga mahingpit ug maangko nato diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhing Kristohanon. Nga dili kita hangtod sa hangtod magpuyo kinabuhi nga layo sa Dios, kung dili hinuon sa walay katapusan matagamtam nato ang kalipay nga tunhay diha ug uban sa Ginoo.
Sa Ebanghelyo mga igsuon, tulo ka butang ang gisulti ni Jesus nga pahinumdom ngadto sa iyang mga tinun-an. Mingon siya, sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tiga pakaaron ingnon. No? Soon sa may ipasabot niya na, no, usahay ganahan kay ta nga kanang daygon ta kay nagpuasa ta. No? Daygon ta kay nindot kaayo ang atong pagsugod sa panahon sa Kwaresma. Pero dili ka na mao. Ang buot makita sa Dios nga sa atong pagpuasa, nagpuasa kita tungod dili aron daygon sa tao, kung dili tungod sa Dios nga nahigugma kanato pag-ayo, nga tungod sa maong gugma nga Dios non, buot kita nga ang atong kinabuhi ikahalad usab nato ngadto sa Ginoo. Mao na nga sa atong pagpuasa mga igsoon, nindot na kaayo kana nga nagpuasa kita. Apan ang pagpuasa mga igsoon, mahinungdanon nga ubanan usab kini og pag-ampo. Mo nang mag-uban kanunay kining fasting and praying, no? Fasting and prayer. Pagpuasa ug pag-ampo, dili ka na magbulag. Si Jesus atong hinumduman, sa higayon nga nagpuasa siya og 40 ka adlaw o 40 ka gabi dito sa disyerto, unsa may iyang gibuhat, nagampo siya adlaw o gabi. Walay katapusan nga pag-ampo ngadto sa Dios nga Amahan, nga naman giandam niya ang iyang kaugalingon alang sa matag usa kanato sa dakong buluhaton nga pagtubos kanato gikan sa makasasala nga kalibutan ngadto sa himaya nga Dios non sa iyang walay katapusang gingharian. Busa mga igsoon, miingon usab sa Hesus sa Ebanghelyo karon, kung mag-ampo kamo, ayaw panig-ingon sa tigpakaron ingnon. No? Sa mga hipokrito, nga magpakita nga nag-ampo sila. Kung dili hinuon, pag-ampo ngadto sa Dios nga imong Amahan sa kinasing-kasing gayod. Nga walay tawo nga makakita aron magdaig kanimo nga ikaw nag-ampo kung dili ang Dios lamang. Ang ikatulong butang nga gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo, mao mga igsoon ang pagtabang sa atong mga igsoon nga nanginhanglan. Dining dapita daghan nato ang adunay mga tulubagon sa Ginoo. Samot na rong panahona, sa panahon sa social media, no? Kay matag higayon nga doon na kay buhaton, inig-post ni mo na sa Facebook, doon ay mga likes, mga heart, o mga ambuton sa panadinha nga mga reaksyon o mga komento, no, comments. Unya malipay ta, kay nakita sa mga tao ang atong gipost nga atong gihimo. Muna nga daghan ato makita ang mga post sa social media account sa mga tao nga nanghatag sila sa mga nanginahanglan, pero ila pong gipicturan o gibidyuhan bahinoon, then i-post nila sa isang ilahang social media account. Niingon sa Jesus, gibayran na sila. Gidahig na sila sa tao. Moto ilang gipangita. Nga daygon sila sa tao. Busa nakuha nila ang ilang gusto, gibayran na sila. Pangutana, kung nalipay ang tao sa imong gihimo nga maayo, nalipay ba usab kaha ang Dios? Og atong hinumduman nga kung adunay angayan nga malipay sa atong gihimo nining kalibutan ng mga igsoon, dili ang tao kung dili ang Dios mismo. Maubitaw na nga mingon sa Jesus nga kung manghatag ka sa taong kabos, himoa kini sa tago sa paagi nga bisan gani ang imong pinakasuod nga higala dili masayod niini. Muna nga kadtong mga kusog kayo muhatag og mga hinabang kay lagi padulong ng eleksyon, no? Unya bisag kwarta sa gobyerno ipagawas nga ilang kaugalingong hinabang, munang dunay mga tupad-tupad og mga unsa pa na uban dinha, no? Unya gi-document gyud na nga nitabang sila, inyo ba din ang kwarta nas katawhan?
kwarta man as gobyerno, waha gyud nay padulngan. Ngano man, aron ra man na daygon sa tawo. No? Unya kita kay malipay man ta kay kuan, gitabang ay naalagi hinabang, apil po ta ditog linya. Unya paghuman magsinumbagay, kay wala giapil, wala na apil sa lista ilang ngalan. Kay kontrapartido di ay. Sumuna mga igsuon nga nalayo kita sa Ginoo kay pirmi mang personal ang atong mga intensyon, dili man alang sa Dios. Busa timely ang pahinumdom sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Buhato nato ang tanan sa paagi nga Dios lamang ang masayod. Aron siya nga nakakita sa atong gihimo sa tago, malipay kanato ug muhatag kanato sa ganti nga angay kanato nga sa tinud-anay nagmasinugtanon ug nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Ato karong isunod ang pagbindita sa atong mga abo ug unya at humaniini ato kining ibadlis sa inyong mga agtang adunay mga liminister nga mutabang kanako.